ato na kami sa mga bikers kauban sa among pinananggang kapitan o mga BHW tanod ug sa among mga equipment sa kabayan sa Panglawas guys. Ana asa Sila tanan pa yun. among giandam kay Simba po ug sa mga bikers sa Uhaw na yun may gahulat sa mga bike. aduna sab mi itatabang kanila. Ato mo ganas. John! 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 Good morning. Okay, bantay na rin. Unsa na? Bulala po kang jawa kay sa piron ka na ron. Hindi, unsa na kumukuha ko katong gabi. Ilpa, kamon ilpa. Alis ti Baret. Wa pa lagi diha. Una lang mo surat ay balik. Balik. Guys, pura dyan mo pag-pulisan. Ipagkuhan nila. Ako makuha te. A few moments later. Hey, pare. Mo. Hey, good morning. Si Jess, uli. Apil-apil mo, Jess. Mura ka sila. Ikan panglaw. Amado? Anong yung 150 ka na? Balik siya ano? Kanbat. Lama. Diyan mo may nagtinoon at iskutan. 150 ka. Naino. Naino. Nako. Katukan. Ugawas as tao. Balik ang highway. Musaka as ulit ako. Ang kare. Bumalik na po sa Bulsog. Naong kas menteryo. Dadala man natin lili. Natiground sa akin. Sirado At yung program. Salamat Salamat sa tayo. At least. Iya pila ring BP ha. Di ko opiran kas Bipe! kalihukan. Iya pila BP. Guys, niabot na jud among gipaabot guys og ubay-ubay pod ang nanambong sa maong kalihukan og ako nagpasalamat guys sa mga BHW tanod, sa mga kapitan, sa mga opisyales sa barangay sa pagsuporta sa lungsod sa Valencia sa 154D Foundation. Guys, salamat kayo og ako moingon. Bye-bye.